Mayong buntag sa tanan. So ni ana kita sa ikatulong adlaw, tulo ka kadlawon sa ato ang pagsakripisyo, pagpagandam sa pagkatao sa ato ang manunubos. Kumusta ang enerhiya? Okay pa? Wala pa maluya? Sige, kumusta ha yung katapad ing na maing buntag? Salamat nga niya ka. Okay? So, why natulog? O, wala pa. Okay, pang energy level. So, makaigsunan, siguro ang uban sa tua, labi na sa mga katigulangan nga niya karon dinhi o mga hamtong, no? Sa unang panahon, kung mahagkan sa publiko ang dalaga, unsay mahitabo? Tigulang hamtong tubag. Unsay mahitabo? Kinahanglan pakaslan, no? Okay, sa unang teenager pa gikuha kong mo escort sa among silingan ba dalaga, no? Tapos kay naaman siya crush, no? Okay, wa man mo escort sa iya ako may gipili, no? Siguro sa iyang kabibo, no? Nahimuot gihagkan niya, no? So sa ingon yung girikanan ugma, no? Kinanglan panion imong girikanan, no? Manuhod kay pakaslan ko, no? Wala pagali 18 anyos, no? Okay, so mao kana siya makaigsoon. So siguro sa panahon nato karon lisod sad kay ngano man, no? Grabe kayo ato ang orientation sa kanang gitawag tog mixed culture tungod sa information technology, no? Computer, no? Cellphone ug uban pa, no? So usahay mahisalaag ang ato mga kabatanunan nya tapos madisgrasya usa may buhaton sa girikanan, no? Kinahanglan ayaw pagpakaulaw, no? Bari ang lalaki nga nakabuntis sa imuha, no? Kinahanglan pakaslan ka niya. Okay na magdikanan. Huwag gyud tingog. So dili pugson, no? Kundi giyahan, no? Nya giyahan sa pagpamalandong, no? Kundi paandam ayaw pugsa, no? Kay ngano man, no? Di man kamo may magpuyo, no? Ang inyong mga anak ug ang iyang gihigugma, no? So kinahanglan moabot sa saktong panahon, no? Nga mahinog na sila responsable sa maong kaakuhan, no? Ug mausab kana mga batan-on ayaw sad mo panahon nga magkauyab, ayaw pagkas-advance, no? Kaya ang importante nga kinahanglan putli, pagrespeto, pagtahon, no? Nangatawar ato mga hamtong basi nagkas-advance mo sa una, no? So mao na siya, importante ang pagrespeto tungod kay ang lawa sa tao templo sa Espiritu Santo, no? No gani klaro kay ito sa ebanghelyo karon, wa gayo dilabti ni Jose si Maria. So mao kana, no? Hinaton ta nga ato ang pagrespeto, pagtahod, klaro na siya, no? Ug hinaton ta nga mamahimo kitang agianan, no? Sa grasya sa Dios. So makaigsunan nagatubang uban sa lisod nga sitwasyon si Jose, dili klaro sa iyaha kung unsaon pagpadayon sa iyang pakasal kang Maria. Yet ang iyang paghigugma sa balaod sa Dios o ang iyang paghigugma kang Maria naghimo kaniya sa pagunahuna nga ang labing maayo nga aksyon mao ang usa kahilom nga pakigbulag. Naninguha sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo sa maong talagsaon nga mga kahimtang. Si Jose nanginahanglan og giya. Therefore, ang Ginoo nagpadala og anghel ngadto kang Jose pinaagi sa damgo. Gipakita sa Ginoo ngadto kang Jose ang dako nga hulagway. Ang usa ka babaeng ulay magbabdos lalang sa Espiritu Santo ug nganlan siya Emmanuel. Ug mihatag siya kang Jose og ikaduhang praktikal nga lakang. Ayaw kahadlok sa pagdala kang Maria imong asawa ngadto sa imong balay. Mga igsoon ang Ginoo maghatag kanato sa grasya sa pagpamalandong sa iyang kabubuton kung kita matinud-anon nga nangita niini. Whether gigamit nato ang rason tinabangan siyang grasya or pinaagi sa mas labaw sa kinayahan nga paagi. Maman gani matag adlaw bisitahon kita sa mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi. Pero kumusta man?
Urada ba ang atong paghimo og desisyon? No? Makaigsunan hinaton ta nga nang paghatag og panahon sa pagpamalandong. No? Ug diha sa pagpamalandong dalhang ngadto sa pagampo. Ikonsulta sa mga batid nga mga tao nga imong gisaligan nga makatabang ug maminaw kanimo. Ayaw pagdali-dali sa paghimog desisyon. No? Mao na sa seminaryo pa mi, no? Usahay di magkalikayan ay mga problema along the way diha sa formation nga usahay sa imong pagpamalandong mingon din ka mao na kung buhaton mo gawas na ko seminaryo, no? So kaming tanan nag-agi ni ana, no? Pero do naman may mga spiritual director, no? O directress, so muduol, no? Paghatag sa sitwasyon sa mga panghitabo o giyahan ka, no? Ug mao kana dili gayon husto nga diha mohimog desisyon, no? Kinahanglan mosulod sa gitawag natog proper discernment, pagpamalandong. Ang ayan bagayod, no? Mao bagayod na or basin imuha lang na siya, no? So mao kana makigsunan gani sa amoa usab nga gitawag mga provincial conferences, chapter, no, sa amo ang kongregasyon sa panahon nga dunay isyu nga ngayon istoryahan nya tapos nagkailain ang unahuna di dayon moderitso sa desisyon, no? Muhatag panahon, no? 20 minutes sa pagpamalandong, paghuman sharing sa imuhang small group kuha sa na hibutang nya dayon kanang gitawag nato communal discernment, no? Nga inig-share kung unsay common nga unahuna din maoto ang lihok sa Espiritu Santo, no? O dito ang inspirasyon, o dito mo patigulog, no? So kanindot kung ato sa bi-apply diha sa pamilya, no? Kung doon na may mga problema, mga sitwasyon, isip ginikanan, dili lang kamo, no? Kung dili apil na usab ang mga anak, no? Tudluan, no? Diha sa pag-atubang sa mga desisyon sa kinabuhi, no? Labi na sa itong panahon karon ay daghan mga mentally challenge, no? Daghang kaso sa depresyon, uguban pa, no? So tabangan na to, no? Nga makapaabot o makapadayag ang matag usa sulod sa pamilya, then maminaw ta sa matag usa, then what tay judgment kahimuon, no? Kung dili pangayoon nato sa Dios, no? Kung unsa man gayud ang iyang gusto nga mahitabo sa pagatubang nato sa maong sitwasyon o sa maong mga isyu, or diha sa tuang mga kapilya, cluster, no? Na mga opisyalis na tumakubanan sa kapilya, so dili kay imunopoliya sa presidente or kinsa man na siya opisyalis, kundi musulod diha sa pagpamalandong. Mga igsuon isip bana ni Maria ug ama-ama ni Jesus, si San Jose naunlod sa lawom nga misteryo. While ang Ginoo nagtabang kanato nga may balo sa iyahang kabubuton, dili niya kanunay punon ang tanan nga mga blanco. Hinoon ang Dios daw nagpahibalo kanato sa kun gikinahanglan nga basihan. Kini nga paagi nagpahinumdum kanato nga kita dili kontrolado. Naghimo kita og mga desisyon gamit ang atuang kagawasan apan dili kontrolahon ang resulta sa maong mga desisyon o ang tubag sa uban. Ang Dios nagpabilin nga Ginoo sa kasaysayan ug naghangyo kanato sa pagbutang sa atong pagsalig diha kaniya. Siya nagimbita kanato nga maiyang tinun-an ug himua nga ang Dios mao ang Dios. So di ang imuhang kabubuton, kundi ang kabubuton sa Dios. So kinahanglan konsultahon gayon nato kanunay ang Ginoo diha sa ato ang mga pagsulay nga nasugatan o mga problema. Kung atong tugutan ang atong mga kaugalingon nga mapasagdan sa misteryo, kita gawas nun nga mahibulong sa kahalangdon sa Dios o sa iyang pagbuot sa atong kinabuhi nga kasagaran makita lamang sa pagpahinumdum. Ang kasulatan o ato ang pulong sa Dios, ang Biblia, wala magsulti, wala magsulat og usa ka pulong ni Jose. Apan nagihap kini og daghang mga aksyon ang matag usa agig pagsunod sa Ginoo. So unsa may gibuhat ni Jose? Ang pagdala kang Maria ngadto sa iyang balay. Ang paghingalan sa bata nga Hesus. Ang pagdala kang Maria ug Hesus ngadto sa Ehipto ug pagbalik nila. So ang iyang pagkamasinugtanon sa inspirasyon sa Dios maoy nagpahimo kaniya
sa pagtuman sa iyang misyon isip head of the Holy Family, no? Ulo sa sagrada sa balaang pamilya o sagradang pamilya. Gipadayag niya ang iyang pagtuo o gugma pinaagi sa iyang mga buhat. Ang andam nga pagkamasinugtanon nila ni Jose ug Maria ang mga modelo para ni Kristo sa iyang pagkamasinugtanon sa amahan. Dugang pa, gipakita ni Jose sa iyang poster nga anak nga ang kusog sa tao sa katapusan nakagamot sa pagsalig sa grasya sa Ginoo. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Pagpasalamat kang Hesus sa iyang pagpaambit sa iyang foster father si San Jose uban kanato dinhi sa iyang katawhan. Ikaduha, ang pagsulay og mga problema kinahanglan nga mangayo kita sa giya sa Ginoo sa atong pag-atubang kanila. Tumano nato ang atong mga tahas uban sa malipayong pagkamasinugtanon. Mangutana kita karon sa atong kagalingon. Unsay akong makatunan gikan sa pagpaubos, pagkamatarong, pailob o pagsalig ni San Jose? Unsay akong makatunan gikan sa pagpaubos, pagkamatarong, pailob o pagsalig ni San Jose? May nagpalihog para sa katalingbanong pagamo.